Simbahon ta ang Ginoo, magbubuhat sa tanan, awitan ta mga pasalamat. Aplihan ta ang kasing-kasing, ang puno sa gugma, simbahon ta ang atong Amahan. Simbahon ta ang Ginoo, ang Hari sa yuta, himay ngaon ang ingangana. Yung puwantang maluluwas sa kanasuran, siya gayon atong maglilipay. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Mangigsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw nga ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga miani aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa dili ikag-asoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan unta kami, pinaagi sa iyang mga pangaliya diha sa langit, ug makapahimulos sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Hagyo. Sa ikaduhang tuig ni Hari Dario, ang pulong sa Ginoo miabot pinaagi ni Propeta Hagyo ngadto sa gobernador sa Huda, si Zorobabel, anak ni Shealtiel, ug ngadto sa labang pari nga si Josue, anak ni Ziozadak. Mao kini ang giingon sa Ginoo sa kagahuman. Kining lungsura nagaingon, dili karon mao ang panahon sa pagtukod pag-usab sa balay sa Ginoo. Unya kining mga pulunga sa Ginoo miabot pinaagi ni Hagyo ang propeta. Panahon ba alang kaninyo ang pagpuyo diha sa inyong kaugalingong balay nga binungbungan, samtang kining balay naguba? Karon mao kini ang giingon sa Ginoo sa kagahuman. Palandunga ang inyong mga paagi, namugas kamugdagan, apan jutay ra ang inyong naani. Mikaon kamo, apan wala kamo mabusog. Miinom kamo, apan wala kamo matagbaw. Nagsinina kamo, apan wala mainit ang inyong lawas. Ug siya nga nagpasuhol, nagkubra siya alang sa usa ka puntil nga lungagon. Mao kini ang giingon sa Ginoo sa kagahuman. Palandunga ang inyong mga paagi. Tungas kamo sa kabungturan. Pagdalag kahoy ug tukura ang balay, aron malipay ako dinhi niini, ug makadawat sa akong himaya, ang giingon ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Dios. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadyaa ang mga anak ni Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila ug pagdaig ngadto kaniya dinugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Si Herodes nga mao ang nagmando sa Galilea, nakadungog mahitungod sa tanang nahitabo, ug nalibog siya pag-ayo. Kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag, nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias. Samtang uban miingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, ipanggutan ko na si Juan ug busa kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mang butang nga akong hidunggan mahitungod kaniya ug midugang ang iyang tinguha sa pagkita kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, karong adlaw ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom ka nato nga dili lang nato unahon ang atong kaugalingon. Apan maghatag kitag prioridad sa atong Ginoo. Kaya ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hageo, giingnan sa Ginoo ang Israel, nga gihimo nila ang ilang balay nga nindot, apan ang templo sa Dios wala nila gihilabtan, gipasagdan. Gani daghan kanato karon na focus kaita sa mga external na butang. Apan ang ato ang pagtagad sa templo sa Ginoo, ang balay sa Dios, ang atong simbahan. Panagsan nagkagidlay lang. Ang mga gamit nato, vestments nato, karaan na kaayo, ang uban gani gipangtaya na, namurag wala nato gitagaan og pagtagad. And dili lang ni sa mga laiko ha, I've noticed this in some clerics, in some clergy. Na nindot ka ilang kumbento, nindot ka ilang sakyanan, gani nakaadto ko sa usa ka kumbento na murag hotel, class A kaayo. Pero pagsulod na ko sa sakristi, intawon, naguol ko na ang mga vestments, ang mga vessels, ang mga gamit sa misa, walay atiman, walay alaga. Na supposedly, the priority of the clergy, the clerics,
is to take care of the house of God. Bahala magkagidlay ang kumbento, basta dili magkagidlay ang balay puloy-anan sa Dios. And this is also a challenge to all of us. Because we are so focused on the external. Pagdagko sa atong mga buildings, pagwapo sa church surroundings. But how about in the inside? Ang balay mismo sa Ginoo. Ato bang gitagaan og pagtagad? Ato bang gipanindot? Ug diha sa Ebanghelyo, si Herodes naglibog kung kinsa bagayod si Jesus. Ug mausab ang pangutana sa mga tao. Ug sa atoa usab, kinsa man gayod si Jesus sa atong kinabuhi. Kayo na sa tanan, atong pamalandungan. The Lord said, "Consider your ways." Kay sa kabisi sa atong kinabuhi, panagsa diha sa atong balay, panagsa sa kadaghanon natong mga buluhaton, nakalimot kita sa balay sa Ginoo, ang atong relasyon sa Dios. Usahay mausab kita daghan tag plano, trabaho, negosyo. Apan makalimot ta sa pag-ampo, sa pagtambong sa misa, sa pag-alagad sa Ginoo, ug sa uban. Kay kung mayon kita na nakaila ko sa Ginoo, then atong tagaag pagtagad ang atong relasyon sa Ginoo ug relasyon nato sa atong isig katawong. Kay ang atong kasing-kasing mahimong hawang kung walay Dios bisan unsa pa kita kaadunahan, kung unsa pa kita kadato sa atong kinabuhi. Ug nindot kayo ang pahinumdom sa Salmo responsoryo karon. Awiti ang Dios ug bag-ong awit. Bisan pa man sa mga problema, the Lord gives joy and hope to people nga nagpaubos ug nagsalig kaniya. Kung muhatag kitag panahon para sa Ginoo, He will fill our hearts with peace and tranquility, with serenity. Ug sa Ebanghelyo, si Herodes nakadungog mahitungod kang Jesus ug nangutana, kinsa man kining tawhana? Kinsa bagayod si Jesus? Daghan siyang nadungog nga niingon na nabanhaw si Juan nga magbubunyag o usa sa mga propeta o si Jesus usa si Elias. Busa naglibog sila. Usahay mausab kini sa ato ang kasinatian. Daghan kitag nadungog mahitungod kang Jesus. Apan ang dakong pangutana mao kini. Do we really know Him personally? Do we really know Jesus? Kay na may duha ka klaseng na may duhang klaseng pagkahibalo kang Jesus. The knowledge and the experience. The theoretical and the practical. Kay kadaghanan kayo nato, nadaghan kay tang nahibaw-an kung kinsa si Jesus sa ato ang panghuna-huna, sa atong pangutok. Because a lot of us, I believe, na nakakaroon din are very intellectual, are very intelligent. But the real question is, do we know Jesus through experience? More than intelligence, more than knowledge about Him. Kaya ang pagkahibalo nato kang Jesus, supposedly, it's always relational. When we say, I know Jesus, it's tantamount in saying, I have a relationship with Him. Na naako'y relasyon kaniya. Na si Jesus akong higala. So not only through stories, hinaut-unta pinaagi sa itong mga pag-ampo, paghigugma, pagpangalagad, ug pagtuo. So my dear friends, let us examine our priorities. Unahon ba nato ang Ginoo o ang kalibutanon nga mga butang? Ug nagaawit batag pagdahig sa Dios, pinaagi sa atong pag-ampo, pagbuhat og maayo,
o paghigugma. And most of all, let us answer Herod's question. Dili sa pagduha-duha, kundili pinaagi sa pagtuo. That we can truthfully say, Jesus is my Lord and my Savior. Kay timan-an nato, ang Ginoo dili lang gusto nga makadungog kita sa iyang istorya. Na makahibalo kita through knowledge alone. Kay gusto sa Dios na ato siyang masinati sa atong kinabuhi. Na siya kabahin sa atong kinabuhi. Matag adlaw. So karong adlaw, let us decide to put God first, to serve Him, and to know Him deeply. Then our lives will truly be filled with God's blessing and joy. Kita nakamatikod nga ang panulay ni ining kalibutana nagkadaghan tungod kay gibuntog naman ni Jesus ang panulay pinaagi sa iyang kamatayon ug pagabanhaw atong pangayoon sa Ginoo nga ang kaayo magmadaugon sa matag pangamuyo moingon kita Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang naglawig nga simbahan padulong sa kabalaan, makadasig sa katawhan sa pagbag-o sa ilang kinabuhi, pinaagi sa matinud-anong pagpadayag sa pagsaksi ni Kristo, sa pulong ug sa buhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga kanasuran, mubiya ni anang binyang, nga lumba sa pagbaton o gamhanang mga armas sa gubat, hinunua makakatun sila sa pagpuyo nga magkahiusa ug maangayon diha sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga kadtong gilutos tungod sa ilang mga pagtuo, mulampos sa pag-angkon sa ilang kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, ang mga hinikawan sa hingpit nga panglawas, makadawat sa kahupayan sa gugma sa Dios, pinaagi sa nag-amuma kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga kadtong nangamatay, makalingkawas gikan sa mga kasamok sa kalibutan, ug makapahimulos sa kalinaw dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo among amahan, ipadayon ang pag-ayo kanamo gikan sa tanang dautan ug tuguti nga ang imong kaayo nga mudan-ag kanamo pinaagi sa gahom ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Ang dako nga paghala kisa ulog nato sa paguban sa Dios sa panahon kapahin siya sa atong kasaysayan sa
Mga igsuon, pag-ampo kamoron na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samaan, mahagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iya ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Santos nga amahan, nangamuyo kami sa among paghalad, sa gasa sa pagdaig, nga sa among pag-alagad, katabangan unta karon sa mga pag-ampo ni San Jose, nga imong gihatag nga halili sa imong bugtong anak, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, karon ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig, magahimaya, magapasidungog, ug magasaulog kanimo sa among adlaw sa among patron nga si San Jose, kay siya ang tawo nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon, ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdahig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, himaya. Sana, sana, sa kaitaasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngayula alang kaninyo ug alang sa tanang daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan,
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nahong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo mga gahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatay kami sa kalinaw nining panahona, anong tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o malayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo na iyong kasi mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa nga pong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatahay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ipakita ta ang timaan sa tumpanag inigsuunay. Oremos a Diyos, nga nagawagan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Oremos a Diyos, nga nagawagan sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Oremos a Diyos, nga nagawagan sa mga sala sa kalibutan. At agi kami sa kalinaw. Kini mong kordero sa Dios, nga nagalawag tang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Mag-ampo kita. Human kami madasi Ginoo nining makabuhing sakramento, magpuyo unta kami alang kanimo diha sa katarong o kasantos tungod sa panag-ingnan o pangama ni San Jose, tao nga matarong ug masinugtanon nga nag-alagad aron matuman ang imong dakong mga misteryo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Schedule of assignment sa mupahigayon sa Hot Meals on Wheels. Septyembre 30, Martes, areas 1 to 4. Oktubre 2, Huwebes, areas 5 to 8. Septyembre 27, Sabado, Parish Youth Apostolate. Ang Confraternity of St. Joseph nagapadayon sa pagdawat og mga sponsors para sa Hot Meals on Wheels. Duula lang ang inyong ACO or Area Confraternity Coordinator o diretsyo lang kamo sa opisina aron mahatagan kamo og schedule. Daghang salamat sa inyong pagkamanghihatagon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo, Mana usab kanimo. ug manalangin kaninyo mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang santos nga misa, lakaw ka mogdadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ihangyo nako ang mga deboto ni San Jose, palihog duol sa tubangan alang sa panalangin. Magampo kita. Dios sa mong amahan ug magbubuhat, gihatagan mo kamig mga gasa ug mga talento alang sa imong himaya. Hatagi giampo namo pinaagi sa pangamuyo ni San Jose nga panalanginan mo ang buhat sa among mga kamot. Nagaampo usab kami nga gabayan mo ang tanang mga bana unta mapanalipdan ug mahatagan nila sa ilang panginahanglan ang ilang pamilya. Hinaot nga ang panag-ingnan ni San Jose, mapaubsanon o masunurong mapakita sa ilang kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.